Aron pagsiguro nga way ni usa sa mga personnel sa Lapu-Lapu City Police Office ang nalambigit sa illegal nga drogas, matag Lunes, 20 ka mga personnel ang random nga pilion ug ipaubos sa drug test. Matod sa spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, Police Lieutenant Colonel Christian Torres, ang maong inisyatiba gisugdan niadto lang Enero 20 subay sa mando sa bagong Regional Director sa Police Regional Office 7 nga si Police Brigadier General Redrico Maranan. Ganihang buntag, laing batch na usab sa 20 ka mga PNP personnel sa Naasoy Police Office ang gipaubos sa random drug test. Sa pagkakutlo ning balita, wala pa'y gipagawas nga resulta sa naunang drug test niadtong Enero 20. Ug aron masiguro nga walay makalikay sa random drug test, higpit nga ipatuman ang pagsusi sa attendance sa mga personnel matag flag racing. Prior mo pick up mi og 20 ka personnel, amo silang i-check daan nilang attendance nya. Makita man na nato og kisay sigig absent og sigig rason ba. Sunod ana nanagitay mga pangan ana.